I'm the yummy, yummy. Hi mga kamigs! We are the Coronas and welcome back to our channel! Who's that sexy thing I see over there? That's me, standing in the mirror. What's that icy thing? Yes, hello everything! We are here at live at Nelson's Agri-Tourism Park. And first, ang atong buhaton karon is Pansit Canton Challenge. Ang mga challenger ang dapat lang buhaton is hindi dapat karang gamiton ang chopstick o ilang hotdon o kaon ang canton with mga churba-churbanes. Ang dili kahurot, ang punishment is secret sa. Fresh challenger, no other than ang pinakagwapa, pinaka-sexy, pinaka-hamis, pinaka-likiog, pinaka-buak, walay lain, Miss Arabella Lumalang. Ikan, challenger, ang pinakataas, pinakagahi, pinakaisog, walay lain, way dalang pusil nga pulis, walay lain, kundi si Sandan. Ang ikatulo na itong manglalaban, pinaka-sexy, pinaka-gwapa, lamingon, ang nagdalag corona sa barangay Silano, no other than Sir G. Our special guest, charurot, ang pinaka-gwapo, ang macho walay abs, walay lain, si Mark Juby. Ang last challenger, pinakagwapo, nagtagad o kinsa iya ang mapari sa kinabuhi. No other than Arnas. Ready na ba ito mga challenger? Ready. Okay! Uy, gana. Corona sign! Let's the battle begin! Yes, dapat dili gamiton ang kamot, chopstick ra gyud. Go. Dili yana dyan yain. Mo. Gahana pag ani my God! Yapa lagi tayo mo sa may pamugat. In fairness, dami siya. Wow! Nakain ko yung laga. Grabe. Nolong kayo. Pero joke lang tanan. Go Arabella! Nalain lagi ang lamig. Okay, super ka. Okay. Gi, kaya. Alay, serious ka ba dito? Actually, makasawag ba na? Halang na kayo, halang na. Ma'am, okay ra? Okay pa. Ma'am, kaya should ma'am para sa imong tapad nga print charming. Okay ra, mapildi basta gwapo ang tapad. Hello, wait, ma'am. Tubig. Dagdan si Jimmy Boy. Ha? Hoy, sige. Halang, dilay ko mo gamit. Bayag ma. Di ang ko maulahin okay niya. Daya lagi niya. Maragdagan ka ako. Nagpili. Alam si Jim! My God, Jim! Go, Jim! Ano na isi? Alang ko kayo. Ano pa dyan? Ilang sila dyan? Ay, na, kanan sila na. Hindi man siya mapudyot. Jim, gamay na Gamitan siya ng mga teknik. Gamay na. Sige, hapit na ka, Jim! Kabala na ko kasi may saan ni. Uy, walang si Pipoy, Jod. Halak. Dagang kayo! Go, tapos sila na. Marot pa lang. Bella ba? Hindi ang saging ha. Saan pagkaon sa saging? Hala si Jim, dili ma-disturbo. Allah, oh my God, sir! Go, sir! Higit siya pa-disturbo. Para sa future, ipaglaban. Pagkabayan ako mo chopstick. Wow! Si Pipoy, yung sarap. Dan, okay pa? Kaya ra?
Tubig. Water! Kulangon na tubig ade. Wala na yung left smile na. Sa pansit, ang sabi. Oh, pwede lagi mix. Ay, bawal mo kamot. Tanggap na nako ako. Pag kung kita baka daw i-continue yun nato, ha? Ay, may kamot yung pwede ko mabasa. Go Ara! Pilang ako, go Ara! Go! Wala na gisa. Hoy, nalagyan na knockdown din. Okay na, sir? Hala, oy, paringot is real. Hala, oy, Gabay na go. Wala na si Jim. Kurot na yan. palaban. Hala, sir. Hala. Murang na ni Maho. Di matulog sa tinan. May kamot ka pwede ka mabasa. Awa na, champion na. Da. Ana, andam na ka sa mo kuan mo. Good, Andan, good. Dapat mo. Hoy, kita makadaog, hands up ha, makadaog. Asap, Jim, ikaw Jim. Arabella. Tanggap na ako. Oh, yes, ang saging. Saging, napay saging din. Napay, abi na ko i-chopstick lang sa saging. Saging, mana kamot na. Arabella, kayo yan, nagkuruk-kuruk na sa Arabella. Go. Wala sa baba. Nga nang ipala din, wala may sulod ang giusap. Wala giusap sa baba. Jim. Tanggap na ako. Arabella. Oh, congratulations, we are the winner. Pwede na siya mabasa. Ako siya lang daw, ani. Yay! Daog na! Nga! Mana dyan? Nga. May labang saging! Hala, may saging! Dyan, ipaurit pag ni dyan. Nga, okay ah. Uy, iyak kay Mahila! Daog na! Yay! Daog na! Hoy! Nga. Ano sa next? Hala! Yay! And guys, ang wala na kadaog, ang pinakagwapo! So that, ang iyang punishment is one. Hoy, dili kami mag-isa ni Muhoy. Kami mag-isa Sige na, higda na. Higa! Hoy, tailor ba? dito na sa Jimmy. Ay, kitray, tabang aswat. Ako yung nahawid sa video. Go! Maligo na siya, kay napildi siya sa challenge. One, two, Masay feeling nga matambog ka diha. Okay kayo. But what am I? Tell me, have you seen the sun